Sa. Usara jud ka buok. Nga harvest ron nga kanang muni bulawanon. Kay isa ra man po. Hala, ni taguan remembrance ni. Kasing. Kinasing-kasing. Qualify. Uy. Bisag gamay dawatag dako. Hi guys, masa ka doon sa tanan. Naslag si Andy ah. Hi guys. Nagawin ba na ho? Marami sa dagang ikog, kaya bisa kasak mo tulong hala uban. Sa wala bang ko mo uban, o tapos internetar mo uban. Bawa na ba ta? Kasi magkusog-kusog na ho, di mo talang anak. Sabi kang anak. Nimo. Mimo. Bito guys, kang adlaw ah. Want to may farm. Dari sa Valencia, Dragon Fruit Farm. Nalipay ko kay ganahan ko mag-vlog og karang may mga farm. Atang taon karon ini gabot pakit ra man haritos ilang dragon fruit farm. Basta day og ganahan mo, pwede mo palit sa ilang mga dragon fruit. Mahal ba sa ang dragon fruit kay di na lalim abuhiun. Lisod kajo. Hindi gasto pagadzid. Kay kinahanglan lagi mo pakatajan da simento. Kag kahor ayo mo pakatajan, matumba man na. Nagtanong bitaw ko kuan sa una dragon fruit unza. Wala man siya mabuhi kay wa mo udon sa among juta. Mauto na nga matay rapod jagi. Magjuhan pas udit tuwa na. Naguhat pa may sa sundo na mo. Kasi doon mo konomis tagaida sa kuan dragon fruit. Dahil mga madam, Ready na. Mabuha na mga simod. Muna lang dragon dahil mga madam dia si kuan na Honorable Rosalie Mayura og si Kagawad Julieta Mirontos og si SK Chairman Goberno na. Emilio Salis. Chairman bata kay dito sa Ikaw reverse. Ikaw reverse. Sila si Anyos ni. Mo ni kinagupuhan sa barangay. Nagana ilaw ko bitaw. Nagana din bitaw. Para mapangulo sa manok ka rin din ay ngala kalagom din nagana man. Ayo. Pagkabata ka sa pinakaglamok. Naan nagkaapo ah. Nagimbok ko mo. Nagiraghan. Kumain na. Adin sila kita dili magdakog katong naingana atong bunaw may lamok. Kung biti-biti ba? Magdadis ko. Tuog silang liksi. Siliksi mo siya pinakan sa gamay pero siya nahurot. Ha? Dadugan pa sa siring. Nagdog mo si. Silik sa may paaklamok. Ako na ah. Pero gidugan na galing. Ede. Magkita-kita arta sa farm. Basta ganahan mo. Mabalit dito og dragon fruit. Hala kong bati. Asa man ka dira ka likod? Busa ka sa likod be? Muna tag dito sa kuan guys. Ayo. Dragon fruit si Sir Eugene og si Ma'am Wing Evangelista. Bago ning karbe sa mong way hinog, hilaw pa na na. Andihan na pa sa bunga. Ha? Nyari mo way hinog. Dahapon gipilok ang hinog. Magaghangat ang uy lahan. Hindi nga wasit bag mag-harvest ani ba? 16 to 25 na tayo harbison nun. 16 to 25 guys ang harvest niyo. 16. Karon. Karang buwan na. Nala may dagkuan eh. Daghan naman dahil ni. Ay dagkuan ang ubitay na. Hala na dito na daghan na. Dari jay ko anda ko na. Mahabas dari sunod kuan si mana? Arang biha ka jud dari oy. Yor. Grabe ang hangina. Ginahan ko silang farm. Karas ibabaw sa muto. Oh. Pakita ando sa bus, dagang kalasangan. Dara po yung mga muto nga. Habog. Agian na rin sa kuan, Taytay. Taytay, Valencia. Kuha pa naman si hinog. Kaya pag ulit ko na nag-harbisan. Na, mahal sa katong ang dragon fruit na. Nice ka kay nagtawas dito sa mga dragon fruit.
alis ka diba, buwan na mo yung makita nga lang yung byuda. Madura na kay kasi kung hangin. Wapay nakita nga hinog kay bago na kuno silang ng harvest. Nauwahi rami. Gahapon na kuno silang harvest dani last. Monong ag mga bunga green pa dito siya. Pero sunod basi ganahan mo kay mag-harvest na ni sila. Ganahan na rin mamalit. Para lang mo dari. Mali nga matsukog ingani mo suro-suro yung kanang na mga farm. Talaga na bunga oy. Sa kapunuan. Napo siguro kabuok bunga. Nga na ni siya og kanang nay dabong pa. Hindi na ko mutunga sa ibabaw te. Tara ko sa bus kay kuan dito. Tungason kadyo. Lami din tanaw og kanang nay mga hinog na. Kaya magping-ping. Sila ate to sila sa ibabuan ako wala ko sa kakayhangat. Mga imsag dari lapita. Ha. Ada kang lasang na to. Huh? Tapi karena apa ya? Nah. Dapat yang daghanang limon guys na. Kuya lagi ni ilang limon kay tagasun. Pero Amerikano siguro ng limon na. Ha. Wow, dapat si duha. Nah, dapat sila limon. Kaya hinog na sa punuan to ah. Amerikano na siya nga limon. Wala ko masaka dito sa kanay babuan. Kaya rabi hangatara dyan ka din na makaya. Dara ko taman sa ubos. Maadyo na ni mo balik kung kuan na. Mang-harvest na ba? Bago man ko nang harbisan. Ang wala dyan makita nga hinog. Mga hilaw na na ha. Ako rang sana bilin dari sa ubos. Kasi latang sila sa ibabaw. Di na ko pwede na musaka kay basig ma delikado ang kasing-kasing. Morang dara dito sa ubos taman. Morang maadyo na dito musaka dito kay grabing kasagaghangin. Saan man nga daot naman yung kasing-kasing, di naman ko pwede mo kasakag nga nakatungason. Sige lang mga karapad. Ngingora mo ko dari. Tangataraan sa mga bunga. Basta lagi nga nga farm, malingaw ko maglibot-libot. Ganahan ko. Taas sila kinaibabuan. Unza. Basta daglikod diha sa muto na pa po yung mga dragon fruit. Di lang ko kita kay dara mo ko ubos taman. Naslik siya na padaw na mo naog na. Paghinay. Nanda sa may imunong ketas ibabaw be. Koan ko ng mga hilaw nga nagtag fruit. Unza. Dami on dyan kusog ka dikhanin. Sayang, kaya mo ko nakatukad lagi. Select sila may anggi. Pangutanag sa review dito. Kaya gwa pa ko eh. Picture sila dito. Ha? Gamit pa dyan may ka ng kuan. Sa. Yan na yan. Nagamit dog, telescope. Oh. Maadyo din dari. Sayang kaya ako katukad lagi. Ako ang sarara na bilhin sila may nanukad. Kani din kuan guys, dragon fruit nila Ma'am Sir Eugene Ugwing Evangelista na ani makitaan sa kuan. Pangian balin siya. Okay. Sa ibabaw? Sayang. Di mo ko pwede musaka. Malagi. Sayang nami dito. Overlooking. Lagi, kitag view mo ko daghan dito mo na makita ag parang ko ano.
Garcia. Muto. Ah. Kita muto Garcia. Nanganaw ba sila? Loo jang tiri oy daras ubos. Dako apa ni sa nga farm? Ha? 2.8 hectares din si nga farm. Yor. Madog yus ibabaw. Ha? Kita na Garcia no? Kitaan gali ang pamilakan bakla yun. Ha? Isla sa bakla yun, kitaan. Sa? Usara jud ka buok nga harvest ron nga kanang moni bulawanon. Kay isa ra man po. Hala, ah taguan remembrance ni. Gasing, Kinasing-kasing. palipay. Uy, Bisag gamay dawatag dako. mabalik ko ranig kuan, magharbit na sila. Nagtanom ko kay heart mapunin ko ang problema. Haman. Ako maintenance. Na, hard pa di mo ha? Kunkur ng ating mga tablet. Kat lang. Pero nagkahangatan. Kuan. Murag mana. Ah, mo paspas ra. Ganahan sa kuwingan ni. Suri-suri. Taas sa mga view na. Wow. Nga na yung ganahan. Mawa gang stress basta makakita ko nga mga green surroundings. Anya na lang kita mo ngulitin. Dapat yung mga kondare dagong fruit kuno. Kaling pa bastos ni. Kami yung gulok. Nana! Baboy na walang amoy. Haman baboy. No, kananay bye-bye na ha. Baboy nga? Ang ilog ka na pati pa sa humay. Nya dayon. Rizal. Mo na siya ini mga harvest na maparan mong baboy ang yahang Ay, ilog maabot gano kang kaya piko. mong iapuno. Ito, ayaw dito. Ah! Maihaw na siya. Yamo po yung kabuaon. Ano kaya mo iapuno at sa bukid. Dayor. Puti na. Usay ko na Puti. Puti ni color di ay. Purple lang yahang kuhaan panit pero ang Puti. puti. Kato. Huwag yan po ng duha. Sa ano ko yor, maura ko na ilang kita ng duha. Wala na, duha. Jahan to na naghana. Kato nakapalit mi sa ICM pero meron na mong kaon, huwag may ganahin mong kaon. Oy, Oh. lami! Kaya mura Oh, mura na, Biti. nagkanapit-piti. Sus. Sa inganin na lamang kadakang luna nga kuan. Dragon fruitan. Puhon. Ningawan ako. Daghan lagi bunga na rin udon sa ilang palibot. Abi kong maortong dito, dapat man din hi. Ayun, nagkita ka sa bahay, kaya dapat ka bahay ko. Ito man di ay. Kan lagi sa kabuok ko doon na nimo kana. Ah, dinin ko anon. Ah, dinin taguan. Kaya basig mo ni handuman nga makahimo po ko gang farm. Sana all. Unay, may ako dito nyo. Mo day. Kabahay na lang pati. Handuman ang guni kay ra. Hala. Kadagahay mga Kalibo ka pin dito moro na hinog. Hala, surti dun ni. Kanin pan, injo hapon ni sir no, hini mo. Tapad na mo. Bitaw kaning manok ilan ni. Kan Sa nga din itong litsunan. Ginres. Generous litsun manok ato mo pamanit guys kay ang lamia ka jud. Ano naman logo? Lami ra ba Tangkulin ni pa. Pikya doon tamis tangkulin mo. Dinhi ang among produkto nga gihikugma sa among mga taga-Balinsanon. No. Kanya daghan pong mga pagsuway, daghan pong mga kanang pagtamay. Mo nang interview ko kung anong namin dinhi nang kuyo kay tungod man. Ito ang among gikakwanan nga ang among kanang ugsawro namong mga luha di masud og usa ka pitsil. Awas-awas pa. Kaya daghang mga Kami, ako di ko gusto dyan mo puyo aning lugar. Pero daghang nahitabo ba nga angay na to panalipdan. Nga di jud ang nahitabo di angay jud untang likayan.
Pero among gibuhat, amo sa gibuhat. Pag Itong yung luha nga gingon nga usa ka pitsel og sauron. nagpailog ba? Sa pag-abot na mo dire, tinamay mi dire, gingnan gani ko diha naninda, wa ba may tindiro niyan to. Ako pa nagdapog bata, laro na ko ana niya gamay. Gingnan ko nga makitaan pagay kanako dire. Di na ko gusto og mga adlaw nga makita pa ninyo. Bakit ang sa Makitaan pagay kanaho dire, bubuan da kag gasolina daw ban ta ka dire. Mga na nagpaubos din mi. Mga ni Kuya din na mo din ni. Mo nay Daghang mga rason, luha. unsay rason dili jud ko mo puyo dire, why FM ning Valencia. Lilibaw jud ko. Oo, if Bitaw. injud ko mo puyo kay boring kayo. Sana ita ko dire nga tungin mo ning bukuan ka. Ito. Wa minaninda mga duha ka adlaw, tulo, upat. Sira Tingnan dito. sa manok ya, manok. Oh, nigisira ko tungod dato ni sira ko ko naninda ko mga dato. Pero Ito ato may palawan ni sana. nagunahon na pa ko maninda pa ko dili. Ya dili lang kana mo nahitabo pa. Gidas magan lain pa dun nga lain na pud nga kuan ba lain na pud nga kanang panahon lain na pud nga panahon. Gidas magan na mo ang tindahan natupad yung tindahan ayaw mo among mantika. Kay tungod Tong hanang di may kaluto kaya sila po na po sa personal interest na gusto mo sa maninda Kadaghan ko sa siya Ang suya. Bagay palayason ko diha. Dili mga buhay pa ng mga tao ba namatay na. Kaila pa ko mga ngaan, kaila pa ko mga anak. Wala. Dili mo yung tumong dili tumong ang pagpangisog mo akong gingari. Ang akong gingari panginabuhi para sa pamilya. Kaya na mo kakamang nakudaan. Dili ko kabangon. Karon gidagana. Wa pa. Dagan lagi mga pagsuway dahil mga pagtaway. Oh, bitaw, bitaw. Naninda na po mi. Namang gyud daghan ng customer good mamalit kay tungod kay ganahan sa produkto. So gustong magpauna. Gustong magpauna og serve niya. Ningon nang di sa sir kay base na yung makasab-an ni sa uban nga una nga customer. So ato sa ganit-ganit. Di kay kung una ha, dinhira pa muna dato. Agoy. Ana, ako unahon tong usa ka customer nga nas una pa niya, mas makasabaan pa ko. Nasuko pa siya nako, nasuko pa po tong usa ka customer ga una. So mas mahayo. Ang ayon jud nga kisay ga una, first come first serve. Mga ni guys, agilang kuan litson manok, ginris fried chicken. Sarap litson manok. Lami ka juga lang litson manok dud. Lami Ugma- na ebidensya. Da mayor. Dari ebidensya. Kurot ni mayor aga sa kakuan paraksan. Naay ilang brand sa Trinidad ug sa Carmen ug Bilar ug dali sa Valencia. Kaya wa ko nang litson manok, wa sila'y farm nga dragon fruit. Mao ni nakaangin nga nasa laydak ng farm karon kaning litson manok nga ginris. Char grabe. Sana all. Sana all. Kay mo biyahe na ba mo no? Ang karon mo lay mo kay mo butik mo ulo man pa ko. Pero grabe jud itong story, na-inspire ko. Maistoryahan bitaw na mo ana, maminaw eh. Di ka to basta hitabo. Tagsara mo yan ang laki nga. Masa ka tag-istora jadi mo sukol, tagsara. May so magpailog ta. Majo rin magpaubos ra. Ito mo bawas na to. Sakto jud. Basta di ka kanunay mo simba. Basta nagsugay ka sa saktong dalan. Saan man ang kanunay ka ng simba, inigulit mangliba ka. Oo. Inigulit mga saba ka. Oo, gikan simbahan. Ay, naidaghan. Di na ko mangisog titili. Ha? Di na ko mangisog. Hindi na kumisog. Di mangisog gyapon basta nasa atong Tungod na si katarungan. Mahal. Di tatamakan. Tungod na si Mahal. Ano na? Dali mo anak kaya ako mga mukot. Dali na siya. Dali mo kumingisog. Ang problema mo hadlok. Kagool, Huwag na ko'y i-release. problema hadlok. Ang ako, ang giusog man kay sa una, ilumon man ko. Naktok raman ko ganun. Mo na sakit yung heart kay ihang Ang kagool sa giusog. una iluuman. Ang giusog. Nya karon yang giusab yang Unang sa baan i-release. ako, tingala ka bats na ako nganong makita mi sa baan Tumagila ako ka nga di mo kuskuan, tingog buntag, na. taman buntag. Mo to na sakit yung heart. Mo dito te. Mo na i-release na. Hi guys! Nakaulit kami. Naling ako ganiha sa pag-adto na mo sa farm nila Ma'am Wing og ni Sir Eugene Evangelista.
Na-inspire ko sa ilang kuan, istorya, sa ilang kinabuhi. Sa una, arang luod na nila kaadyo kay dagdagan na sila sa mga tao. Pero, wa sila ni give up. Bisag sakit na kaadyo og mga istorya sa mga tao, pasakitan sila, muhilak ra sila. Wa did sila musukol. Nagpaubos na did sila kanunay. Ngayon to sir ganiha nga si Za bisag gina na si Za nga daoban ba to? Wa gyapon si Za ning sukol. Izaranggi pasagdan. Karon dako ng kaasbaran sa ilang kinabuhi. Pero humble ra did sila kaadyo. Ug wa ko no aglit sa manok. Wa ko no pod ag ilang farm karon wa nang ilang pamadze nga hamugaway. Na-inspire ako sa ilang istorya. Kinahanglan jiday kita di ta magpataas. Magpaubos ra jud kanunay sag natay madenggan nga mga sakit, istoryahan tag mga sakit nga na ato arga pong pasagdan. Yurno, dami yun ha. Ano ka? Nakalearn ako sa isang istorya. Learn ha? Di ra katab karon. Di, nakalearn lagi ko. Na. Learn. Ibutang sa dagha ko to karon singutan nimo. Nansa Di ka na lagi. mo kadani. Di lagi angay kuno magpa-taas. Magpaubos ra gadzod ano na agay nga na sir, agsiza. Ina nga sa dauban. Pero wa si zaning batok, wa si zaning isang subagan wa. Kaya jud di ta mo batok lagi. Bahala nagpasakitan tayo nga matagdet ang takutsilyo. Mudagan na laman ta. Di pod maunang det ay kutsilyo na. Aray ma lahos. Wait tao. Bisa na mga istorang maangat. Yan ang kagbisagdan sa diha ay murang pasagdan. Maor to guys, tanawag vlog ni Rosalie Mayora. Yes. Unsa ka Mama Julie ug Ate Floralisa kay magkita na jud itong farm nila Ma'am ug Sir Evangelista Daris Kaon Valencia. Sir Eugene ug si Ma'am Weng. Mga buutan kaadyo mga humble. Location, Poblacion, Valencia, Bohol. Charot. Ay, naku. Unsa balik ko puhon kay mag-harvest ko sa ilang dragon fruit. Okay, ganahan. Bye guys. Bye.